Hi mga teachers. Today is December 2, 2022. Nakadawat po mo message ikan sa GSIS? Ngano kanino? Nakadawat ko ani karong adlaw, no? December 2, 2022. Gikan sa GSIS, no? Tulugid ka message dungan alas 9:02 sa buntag. Tulog ka message ako nadawat og dungan. Nag-ingon na bayran asap GSIS years na kita ninyo kanang magipang circulan mo na akong bayro nun ya asap pagyud lima ka ng asap. So akong gi-check sa akong GSIS mo touch nga app kung nganong na IR years o sorry kaya pasensya ni lag dinhin ako nakita nga naagid to blank sa ako ang payment na kani na October. November na ang October wa. Ano ka na no? Unya kani po lain emergency loan. Ang October wala pero ang November na. Unya sa ako pong MPL mao gyapon October wala pero ang November na. Ang grabe kay ako ang policy wa pod mao gyapon October. So, mo sigurong gisendan ko ani sa GSIS. Pero pagtanong ako sa kong payslip sa October, kani nga payslip October ni, na kita ninyo, naman ko'y bayad. Makita man nga ni na ko'y deduction sa kong payslip. No, tanawa ha to ipos nga maklaro ka na. So, na ako'y payment, anak kanindot, kaya ningon sa message, a payment has been made, please disregard this message. So, ako na-confirm nga na deductionan man ko sa akong payslip. So, mag-expect ko nga dili na ko kailangan mo bayad ani. Nga ko lag mo interest ang GSIS hindi na ko bayaran. So, libog no? Kung saan kayo gani? Pag guman yun ako gihimo sa video, nadawat ko nga message gikan sa among GC.